Masaligon ang Police Regional Office 7 sa gisubay karon nga investigasyon sa Cebu City Police Office CCPO kalabot sa kamatayon sa dalagang si Ria May Tukmo. Kini ang giklaro sa tigpamaba ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Anthony Aberin nga si Police Lieutenant Colonel Gerard Espilari. Atol siyang pag-guest sa Open Line News Media Forum sa My TV Cebu kaganiha. Matod ni Pilari nga siyang nahibaw-an, gihuwat na lang sa CCPO ang resulta sa dugang pang mga ebidensya sama sa forensic batok sa ilang gipangtan-aw nga mga person of interest sa kaso nga sila si Simeon Gabotero o Roberto Gabison. Arong hingpit na kini nga mapasaka. May pasabot si Pilari nga wala gid nila gitagaan og timeline ang CCPO sa pagsulbad sa kaso ni Ria May. Gumikan kay di nila buot kini nga dalion. Sama sa kadaghanan sumala ni Pilari, ang kapulisan ganahan usab nga masulbad ang kamatayon ni Ria May og makabot lang kini og ligaw ng ebidensya batok sa pasaka ang suspitsado. Kahinumduman nga ang PRO7 gayong nagmonitor gayod sa kaso ni Ria May. Gikan pa sa sinugdanan hangtod na sa dagan sa investigasyon sa CCPO. Hinungdan nga sila masaligon sa kasulbaran unya sa kaso. Sa milabayng mga adlaw nakaani og managlahi nga reaksyon diha sa social media ang dagan sa investigasyon sa kapulisan sa kaso. Hilabi na nga adunay usa ka taxi driver nga patimaw sa usa ka Sibianan nga nangangkong nasakyan sa amiga ni Ria May alas 8 sa buntag nianang Hulyo 17 nga nagdala og dakong karton nga walay sulod. Ang maong pamahayag sa taxi driver, wala magtugma sa investigasyon sa kapulisan. Gumikan kay alas 7 sa buntag nianang Hulyo 17. Gayong nabantayan naman ang karton nga gisudlan sa patayng lawas ni Ria May. Base usab sa usa ka gwardiya sa usa ka subdivision, haduol sa dapit gilabayan sa dalaga. I'd like to assure you nga ang Pro7 is putting its trust to the investigation being conducted by CCPO. Di lang mi ganahan mo detalye sa ila ang investigation, but we were assured by the DCDO, the Deputy City Director for Operations, na there are positive leads. In fact, ang sa akong latest information, there is a forensic examination being conducted in order to ensure nga mag-match ang ilang theory og sa mga actual nga personalities involved. No, let us just give a certain leeway or time for the investigators to do their job. No, pareho tatanan og gusto. Let us just let them investigate. Samtang giawhag karon ni Pilari ang publiko nga kuno galing aduna pay kasayuran kalabot sa kamatayon ni Ria May sa pagigalayon direkta sa kapulisan. Kini aron ma-verify kini og makatabang sa atong kapulisan. Hilabi na nga mga impormasyon kini nga wala pa nila masayre o baka matanaw. Apan mas maayong budangop gayud sa kapulisan una sumala ni Pilari og dili diha dayon sa social media. Aron kalikayan nga kompromiso ang impormasyon. May pasalig si Pilari nga tanang impormasyon nga ilang madawat magpabiling confidential lakip na ang identity sa informant. Number one, Pro7 welcomes these very participative constituents that we have, especially in social media. And I'd like to be honest, there are information that we got from social media which led actually to positive development. So we understand ang sentimento sa publiko nga masolve ning mga high-profile cases. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.